Ikaw ang gamot. Ako ang punuan. Kuya, Oh, ikaw na may baon niya, ha? Ikaw na may baon ni Manong Ibon. why problema? Babe, dali na. Manong, nahibaw ka ba nga dili matukib sa pung ang akong gibati karon nga nagkakita ta pag-usab? Ako sa sir. Diin mo atong panahon na nga. No! Oh, Apo. Narali ka din eh! Mga na ta! God. Sir? Sir! Bless ko! Oh, God bless, son. Isay mo nga. Benji, sir! Oh, okay na ba, kuya? Oh, Balik ka, Ribs. ha? Tapad mong doon ni Binji. Oh, sir? Sige na, Ribs. Oh, Oh, hindi na, kuya. Mura yun mong binuak na bunga. Ginoo ko. Unsay may ikasulti nini, Manong Imon. Di ba gusto ko sa kong giingon nga wala siya gibuak na bunga? oh, Oo, sir. Igon sa nini mong bata, Manong? Akong apo. Anak si manak? Anak ni Nimia. Usa? Naminyo na di si Nimya? Ayaw ko na Manong nga kalusa na sa maminyo. Unya, nakaanak din ining bata ah. Kaya imposible ba? Nga ano mo? O sabay niya kilalisan din niya? Madunggan mo sa mga tao, ha? Oo, wa. May mga pangutana lang ko, Carla. Talawa kining bata. Talawa. O kini si Ribs. Tutuki. Unsa pa'y problema nga tensyonado ka man kaayo, James? Ngano ikaw? Wala ba na bali para nimo? Nga, liwat ing naong ni Ribs kini bata ah? Ayaw kang pagkahulma ang naong sa imong banan ining bata ah? So what? Agay pa kinanatuhin mo ang issue, James? Oh, well, dili ta ka mapasol ang imong reaction karon. Kay ako mismo sa dihang nakita na ko ning bata, mauusab, kaganiha. Pero ingon man kini ana, di ba? May mga tao man gid nga usahay, magkaparehas og dakway, bisag way labot sa usag-usa. Dili ba? Lahi ang ilang sitwasyon, Carla. Murag, Xerox copy ang dating sa duha. James, will you stop it? Sige na, pangaon na mo diha. Aron mabusog na mo. Gutom ra ka ng imong ibati karon. Benji, tana. Kay gipangita ka na ni Kyle ug sa imong ate. Come on, kid. Babe, si James ug Imon, ikaw ni bahala nila, ha? Ati man na sila, ug ati manon ko sa pang mga bata. Yes, babe. Don't worry. Oy, ikaw mangbuti ay ni Inday. Abi na kong magabihan ka. May excuse ko kay palit mamilabad ang akong u. Aw, wa pa mamauli ang mga bata o si Tiyo? Ay, wa pa man. Labig siguro bipugngan pag yung tingali tos nag-imbitar. Sige, mapahaway lang sa akong manay ha. Basig mawa nga akong gibati. Ang akong migraine, nagkasol na sad. Ay, tagtukay ka naman sad kung nga mo pahuway og magabi eh. Bisik kag maadlaw, unya hago ka. Way lugar para matug bisag kadiyot. Unya ni kagabi maugi hapon. Ayaw intaw na inday ni Mia. Ang pingi upang taa ang imong kaugalingon kung nagmahal ka sa imong mga anak. Sobrang imong lihok kinday. Kinsa pa man unya ibukaon sa kumpay kunwa na ang kabayo. Sige naman ay. Kay mamawi ra lagi ko. Musud ko sa akong kwarto ha. So ayan na akong tawag si Tiyo karon aron pagpangumusta sa ilang nakaw.
Manong, gusto ko nga masayod kung unsa na sunod nga nahitabo nitong nawa sa kinabuhi ni Carla si Rebs. Huwag may kasayuran na sir. Kay wasa may magtugay, may biyasan mi ni Nimya ni Ma'am Carla. Pero day panahon nga nakabuwag mi si Nimya. Nagihay mig panimpat. Nangita si Rebs ninyo. O hasta ko karong bago. Mao ba sir? O manong, tungod sa usa ka katuyuan. Pero wa pa ron kung makasiguro kung imo ba ning uyunan. O wa ko masayod kung makahatag ka baka nako og higayon. Sa unsa man sir? Ako untang pangayoon nimo ang permiso. Nakatuon ko sa pagmahal sa imong pag-umangkon. Ug nga ikaw na ang ilan niyang amahan, kay wa man gyud ang iyang mga ginikanan ha. Ana nako ihatag nimo ang akong respeto. Ug mohang iunta ko. Kay ihatag nako ang higayon sa pagpakikita ni Nimya. Please, Manong. Please. Wa ba ko'y tumong sa pagbugal-bugal sa imong pag-umangkon? Tinuod ka na akong gibati nga mahal yun na ako siya. O nga usbon ako, Manong. Usbon ako ang pagpangayo nga ihatag nako ang imong permiso para nako siya mabisita sa inyo. Okay ba, Manong? O, asa malin mo ron mamuyo? Mutuo ka ba kung inunti ka? Nga, minto bigid mi si Nimya? Awa ka ni. So, pa man nato pagsabot, di ba? Kataas na sa panahon nga wa na magkita, pero niya. Nagkasugat ako sa mga tumadaan. Manong, please. Ayaw ihikaw ang akong gihangyo ni mo. Sir, tungkol kay digit may magkalungtan ako ang inyong kaayo ni si Rebs. Labi na itong panahon nga kitabangan mi ninyo nga mariskyo ang tamong minahal sa kinabuhi. Ako gumisaan sa akong kaugalingon sir nga baslan yun ako ang inyong kaayo. Maong ayaw sabta nga naningil ko ha. Nahigugma lang ko, Manong. Nakasabot ko sir. Maong linawa ang imong hunahuna. Ate, manguli na to. Tana, manangit ta sa mami og dati ni Kyle. Tana. Ano? Bigo binti. Ay, tumbi. Oh, saman. Ingon si Mami Carla ba? Dili lang ko mong papaulion. Pwede ra ko nagpaunahon ninyo papauli si Lolo. O si Ate Tumbi kay kamera ko nung muhatod nimo dito sa inyo. Ayaw, ma'am, oy. Dili malingaw si Nimya ng imong idea. Masuko siya? Nga naman, wa mo daw tang tuyo sa bata. Ako lang gitumanan siyang hangyo ang akong anak. Nga ipabilin lang una si Penchi. Sorry gyud kayo, ma'am. Lo! Mayo kay niya na ka. Ito na, mamauli na ta. Oh, ate na to. Imon, ayaw lagi una. Ma'am, bahalag masuko ka. Pasaluag nga di na ako pwedeng butbuutan o desisyon ang gusto nimong may tabo karon. Magkisulti ko ni Namyapi. Patagi ko siyang number. Ha? Di na mo ikasultes nimya karon, ma'am, kay tuwa siya sa usa ka mahinungdanon kayong meeting. Ipaniguro na ko nimo nga lisod kayo siyang kontakon. Kaya siguro magyud ko nga iyag yung iyo iyang cellphone kung naa sa mga meeting. Lo, tingali si nanay na nanawag. Tubaga, Imon. Si nanay, Lo. Mamauli na lang to. Hello, Nimya? Ma'am. Hello, Namya. And we're back. Sinsya na guys. Nawala ta kada na kayo. May busy ng hipos mangod ko sa tindahan guys. Maghimo sa tag quick lang no. Very quick nga reaction video guys no. Mamati ta sa drama. You know, nagsunod yun po ko ani nga drama guys mo nang ako ning paminaw. Nita ka na ni Kyle ug sa imong ate. Come on, kid. Babe, si James ug Imon, ikaw ni bahala nila ha. Ate man na sila, ug ate manon ko sa pang mga bata. Yes, babe. Don't worry.
murag mo na ni guys no ang birthday. Mo na gyud ni guys no, niabot na gyud ang birthday. Og nagabot na ang ilang mga bisita. So naaga si Nimya aning higayon na guys. Mintag wala ni uban no, kay kung ni uban na. Kung ni uban si Nimya guys, wala na. Basig mabawian siya guys no. Pero kung sa tinuod nga kinabuhi guys no, pwede ba na siya mabawi pa sa inahan? Nga iya naman ang hatag. Pero lagi nga magud nga walay legal papers, walay legal adoption. O kung maingon sa si Nimya guys no nga gikidnap ang bata, no, mo na mas worse guys no, kay kumagon si Carla bang i-kidnap, madotlan yun si Nimya. Walang delikado guys no. Pero I think dili pa na diri nga at episode mahitabo. Oy, ikaw mangbuti ay ni Inday. Abi na kong magabihan ka. May excuse ko kay kalit mamilabad ang akong u. Aw, wa pa mamauli ang mga bata o si Tiyo? Ay wa pa man. Labing siguro bipugngan pag yung tingali tos nag-imbitar. Sige, mapahaway lang sa ako manay ha. Basig mawali nga akong gibati. Ang akong migraine, nagkasol na sad. Ay, tagtukay ka naman sa... Ay, nanagibati si Nimya guys. Sa may ani, dalara gor ni siya ang trabaho. Ay, basin og nanay siya serious nga sakit guys ba. Si Carla na arabo puti mo gibati guys no. Hindi ito nga ni sakit ang iyahang tiyan. Pero lagi nga may to siya good nga basin og dinalara sa iyahang ko ano. Binuwan nga sakit. Gidugo oras siya guys. Kung nga mo pahuway yung magabi Bisik kag maadlaw, unya hago ka. Way lugar para matug bisag kadiyon. Unya ni kagabi maugi hapon. Ayaw intaw na inday ni Mia. Ang pingi upang taa ang imong kaugalingon kung nagmahal ka sa imong mga anak. Sobrang imong lihok inday. Kinsa pa man unya. So masabtan na to guys no nga sini niya usa ka kugihan nga inahan. Pero lagi sakto po ba ang tambag sa iyang iyaan guys no? Di manon iyang lawas, di kay puro lang siya trabaho, pangwarta. Pero lagi kung unsa ko nang kinahanglan yun sa trabaho. Nga naang iyang presensya. Angay kay successful naman siya nga negosyante guys no, mag harta na siya mga tao. So diri ra ko to guys no atong reaction video. Mag-check lang tabi kung nabay mga comment diri gahapon no. Let me check. Let's find it out. Pila ka views? 113 views and 1 comment. Let me check kung kinsan ni atong suki. Shout out and greetings to you. Dads Vasquez, thank you so much guys. So, unya guys no, panikamutan na to maka-upload pa taon niya no. Sa Digong Kantuboy kung di mapas karon, I think ugma na lang guys. Thank you so much and good night. And ayan guys, hindungan ninyo no ang part 39 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. And again, I hope na nalingaw mo guys no. Ang niagi guys kung adunggan no nga nagkita na sila imong guys no og si Rebs, and then nakita po sila guys ni Kuan ay nagchat ang friend guys.
Kato laging message ka guys ba nga ang reply on the way na Agad sila disco kaya may disco good pikas barangay. Ingon siya on the way na. Pero kabalo kita guys no pag may on the way na. Banana, mo pay pagkaligo, mo pagmata, mo pagilis. Di ba? Unang nahimuot ko guys. Sa dihang ningon siya nga on the way na. Hoy, on the way na gyud ay. Hala, di jugo ka too nga tinuod jud nga on the way na. Nag-message, nag-reply manggod ko nga nagkatawa. Ngayon ko ba nga di ko mo too nga on the way na, naligo ka na. Sige, nirado na ko. Wala si Tunet. Awak tambay dito sa sama hindi. Ha? Ay, lobo ko. Ligo pero once nga alas. Once nga alas 10, kung kaya alas 8 ningo ka ang dawi kay nag-prepare pa jud ana. Pero alas 10 na siya do ka na human yung prepare ana. On the way na jud. Di ba katawa na binang on the way na. Di ba? Buti na audio guys siya. Sige, nirado na ko. Do man akong kalaagan dai. Muna ta sa ginuyuran. Oh, defer ta sa victory. Oo. Tinood na po i-discuss sa ginuyuran. Sa victory. Ayan, ang disco mi guys. Pawala sa stress. Uy, unsa to saying din order sa hormone. Pino M. Kung ako mo Vito siya na natin gi-order. Pinang basing meal pa ba yun? Lahi, kung man po siya hormones nanggapon siya pero lahi siya dili siya Mula agpota panagsa guys kay boring naman kayo diri sa sulod oy. Recommended nga mga kan bitaw mga trans. Nya ang pista Pila to dai. once a year ramam po. Pila to. Once a year ramam po ang disco guys mo nang Ang Vito siya 1,000. Daw magpakuha siya daw. magpakuha siya. Now na. Karon na. Gwapo kaya ako. Paano man siya kapas? Hindi pa siya ready oy. Asa na sa labas. Abi doon next silingon ba sa una. Kay tourist lang ang Facebook. Kaya yung mga barkal mga tourist sige taga farming na. Okay lang ito so nambok ay hindi na magiging na pa rin na magpakapundri ka mapa-inject sa tiyan katong limon baton. I-inject yo ko. Problema pa maganda. Jawa nag-cellphone. Ana Magpalit pa kayo. Berapa nih TikTok sa kuan? Pagpahay po itong sandal, guys. Di sila naman ko mag-uniform once na kuan. Hindi ako to. Ano nag-bill ka? Pwede ka na kanina sa... Pagpahay po itong sandal. Ito na kasi man. Di ko na pang gagawaan. Ilarodi. Ilarodi bago. Diyan sa pula to tuda di ba? Yan ang laag mo koy gabi eh. Wala ko nilaag yung tabi. Mao. Kung ni sugot ko mula ag dita na tato. Uy, awa. Wag ko chinilan sa choy. Mo ron dito. Saan na namin ako, idiot? Okay lang min boy. Okay naman naman yun. Kaya mara managkatong mo. Oh. Hindi ko tili ka. Wow.
Libuti. Lotion yun. Wow ka na lotion. Ang dito ako ito. Sinusunod ka ba yun? Sino nga ba siya sa puso ko? Ano?